adlaw mga higala, niya usab kita sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Atong padayonon karon ang ikaduhang leksyon sa atong quarter ug niining nga quarter mga kaigsuonan nagisgot kini sa pagsulti gyud, pagsulat gyud ni Pedro sa iyahang suwat ngadto sa iyahang address ug ato na mahibaluan karon ug naguluhan kining atong lesson for the week ug an inheritance incorruptible. Kung sa Binisaya pa, usa ka panulundon nga dili madunoton. Kuyo gihapon nato karon si Ma'am Pinky Gulfan ug si Pastor Danny Palomares. Ug sa dili pa kita magsugod mga higala, akong dapiton ng usag-usa kaninyo sa pag-ampo. Magampo kita. Amahan nga balaan ni ining takna dako kay among kalipay sa higayon nga imong ihatag kanamo nga amo na usab tun-an ang leksyon sa tibuok semana bahin sa suwat ni Pedro ngadto sa iyang mga kaigsuonan sa iyang panahon. Ug nagtuo kami nga kadto nga mensahe adunay dako nga kalambigitan sa among pagkinabuhi ingon nga Kristohanon karong adlaw. Salamat sa gasa sa Espiritu ug sa kinaadman kining tanan namong kunon ug madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. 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 Nindot kayo ang atong pagpadayon karon mga kaigsuonan sa atong lesson review. Gani dinhi gi-highlight man gyud sa atong quarter kining 1st and 2nd Peter nga gisulat gyud ni Pedro mga kaigsuonan. Ug dinhi makita nimo ang iyang dako nga kahangawa sa mga kaigsuonan sa dapit nga iyang gisulatan. Ug dinhi tungod kay interesting kayo nga atong lesson, dapat i-establish gyud nato sa dili pa nato hugot nga mahangpan ang buti pasabot sa mensahe. Kung kinsa ang nagsulat, obviously it was Peter. Kinsa ang iyang gisulatan ug unsa ang iyang mensahe. Kay dinhi atong makita makaigsunan ang ilang kahimtang nga muhaom usab sa atong kahimtang karon Pastor Dan ug atong kakuhaan og punto sa atong tagalagad Ma'am Pinky. So atong basahon karon ang atong key verse ang giyon nato si Ma'am Pinky sa pagbasa niini. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran alang sa matuod nga paghigugmaay, nga minagsuon. Kinahanglan sa kinisingkasing maghigugmaay kamo ang usa sa usa sa mainiton gayud. So nagpasabot kini siya mga higala sa mensahe ni Pedro nga iyahang gipasupot ngadto sa iyahang mga tigpaminaw. And by the way, speaking ni ining mga tigpaminaw, kinsa man gining iyahang mga tigpaminaw. Karong panahon na kung maghimo tag suwat, makadawat gani ka og sulat nga i-address sa imo nya ingnon kag Dear Sir. Makaingon ka nga, oy, kinsa ba gyud ni ako ba gyud ang gi-address ani? Nya imong tanawon dayon didto sa tumoy og kinsa gyoy nagsuwat, pero sa kanhiay nga mga panahon lahi ang ilang sinulatan kay i-identify daan kung kinsa ang nagsuwat. In this case, si Pedro nagingon siya Peter, an apostle of Jesus Christ. Iya ginang gi-establish daan sa iyahang mga tigbasa kung unsa ang iyang identity. Siya si Pedro. Dining tungura makaigsuonan, daghan kayo ang mga Bible expositors nga nagpasapasa sila sa ilahang point kung kinsa gyud nga mga Christians in particular ang ilang gisulatan. By the way, Pastor Dan, kung mahimo ma-identify nato dinhi ang ilang kinsa ning mga Christians, unsa nga mga lugar ang iyahang gisulatan dinhi mga igsoon? Actually, atong balik-balikan ang ilahang mudo sa una sa pagsulat sama ni San Pablo nga ilag yung i-present primero kung kinsa ang sender. Okay. Wala pa man gupon yung mga letterhead sa una, Pastor Hisbon, di ba? Dili pareha karon nga ma-identify na to ang sender tingali na siya letterhead, no? Nakabutang nito sa iyang office, sagikan ang sulat ug unsa poy iyahang ranggo. Karon kini nga sulat mga kaigsuonan gahin kini ni San Pedro iyang gihatag ngadto sa naay word dinhi nga exile, no? Sa atong English nga Bible. Mauni siya ang mga Hudyo nga nagkatag-katag in taon human nga adunay paglutos nga gihimo alang sa mga Hudyo. So nagkatag-katag ni sila mga kaisunan ug ang ilang literal nga geographical location didto ni sa gitawag Asia Minor, no? Sa karaan nato nga mapa
nga mao na ni karon ang modern nato nga Turkey. So dinha nga mga kabahin sa Turkey, dinha gipadala ni San Pedro ang maong sulat apan ang ihang primary nga address mao gyud ang mga kaigsuonan niyang Hudyo o Kristohanon nga na-converter sa panahon sa una niyang pagwali dito sa Jerusalem ug unya nagkatag-katag sa maong dapit dito sa Asia Minor. Yeah, speaking of kining pagkatag-katag mga kaigsuonan, nahibaw-an na to gini siya as a general term nga gitawag og diaspora. Kining diaspora was a direct result of the persecution in Jerusalem. Actually, it's a very interesting theme mga kaigsuonan kay kung dili pa lang gyud tungod sa persecution, kining mga Kristohanon nga mga Hudiyo ug mga Hintil nga nangahimong converts, wa gyud ni sila'y pangandoy gyud nga muhawa sa Jerusalem. Actually, they found comfort in Jerusalem. Pero sabi ninyo, gigamit sa Ginoo ang paglutos. Para nga magkatibulaag sila. Yeah, aron makatag sila. Dispersion, the great dispersion. Kaya kung dili palang tungod sa diaspora mga kaigsunan, dili magamit kadto nga sirkumstansya sa balang espiritu nga ipakatag nila ang mayong balita. Mao ko na mahitabo karon no. Kung asa ta nga like sa mga dagko nga mga simbahan, dito nang gatapok ang mga kaigsunan. Comfort zone. O comfort zone unya na ay panghuna-huna nga mag church planting, dili na pud moadto sa gitanom nga simbahan kay siguro musugod pa, gamay pa, dili pa kayo sadya, dili pa kayo daghan. So dili na ta maghulat po siguro another diaspora o scattering. Pero balikan na to ang atong leksyon mga kaigsunan. Nahitabo ang scattering ingon nga usa ka positibo nga sitwasyon nga ang maayong balita mampingki na katag kini sa ilahang nahibaw-an sa una nga kalibutan. Diin dunay daghang mga katawhan. Yeah. O kining mga tawhana mao ni ang direct recipient sa sulat ni Pedro. O ang mensahe ni Pedro ngadto kanila, mensahe kanimo o kanako karon. Yeah. Now, ako pong nasabtan si San Pedro ba nga sa iyahang sa gibasa kaganina ni Ma'am Pinky, iyag yung gi-emphasize ang gugma. Kini magong mensahe mao ni ang last message po ni Jesus Christ written no dinha sa libro ni San Juan. Human siya mabanhaw, iyang gitugon si San Pedro, no? Ug iya pong gipangutanan nga nahigugma ba gyud kanako. So kadto nga gugma makaisunan, gitanom to ni San Pedro sa iyahang kasing-kasing nga kung mahigugma mangaling dai ka sa usa ug usa, dako ka og mahimo, no? Sama sa giingon ni San Pedro, o ni sa Ginoo Jesucristo, be kung nahigugma kanako, pakan-an ni akong mga karnero. So the same feeling makaisunan, the same quality of love nga gusto ni San Pedro nga mabati og i-execute sa iyahang mga kaubanan nga nagkatag-katag dito sa Asia Minor. Ya dili ra ba kay kausara gyud na gabalik-balik pa gani na Ginoong Hesus ang pagpasantok nga pakana ang akong mga karnero. Yes, yes. So dako gyud kay nga kapangakuhan mga higala alang sa usa ka spiritual leader ang mo pakatag sa maong pagtulunan ngadto sa iyahang mga ginsakpan ng mga Kristohanon itong tungura. Nagisugot ang atong lesson mga igsoon sa mensahe ni Pedro, gi-emphasize niya ang ilang pagkapinili. Unsa man gining pagkapinili mga higala? Pinili man ta sa Ginoo, up to what extent kining atong pagkapinili nga atong maklaim niya? Actually ang 1 Pedro 2 bersikulo 9 iyahan nang gi-plaster mga kaisunan ang general description sa mga tao nga iyang gisulatan, no? Una, iyang giingnan nga kamo ang katawhan nga pinili, kamo mao ang mga membro sa harianong saserdote, mga tao nga iyang kaugalingon sa Dios. Kini siya common language maguni siya, pastor. Ilahan ning kanang family language sa Israel actually. Kada bitaw kita bitaw nga mga pamilya, no. Natay language nga very common kayo, unique kayo sa ato. So iyahan ning gigamit kung makadungog sila ani, wa na laing ipasabot nila. Sila na. Pero wala nagpasabot nga sila ra ang pinili sa Dios, no? Adtong panahon ng makaisunan atong i-contextualize, sila ang gipili sa Dios for two reasons, no? Gipili sila, gitawag to og usa ka soteriological call, no? O tawag alang sa kalawasan
ug tawag alang sa pagmantala sa mayong balita o missiological call. Kanang duha nga ka call o tawag nakahimo na nila nga mga pinili. Pero wala nagpasabot nga sa tanang tao sa kalibutan makaisunan sila ra gyud ang maluwas. Gitawag sila balikon ko sa kaluwasan kay aron nga sa ikaduha sila pud mantala sa mayong balita. Gani ang ebidensya ni ini makaigsuonan nga dili lang kay sa karaan nga Israel, kining giadresan ni Pedro karon sa iyang mga sinulat. Apil na niini ang mga hintil nga nga-convert nga mga Christians nga tuan That's adto mga it. dapita. So, ang emphasis ni Pedro, gipili sila diha sa kaluwasan dili tungod kay may pinihig ang Ginoo. Ginoo sa Okay. mga tao. Unya, angay po na itong masabtan makaigsunan, kining pulong nga pagkapinili dinhi diha sa pagkalinuwas. Gani ang verse dinhi nag-ingon, gipili sumala sa kahibalo sa Dios nga Amahan. Gani kining foreknowledge of God the Father is often misunderstood by many. Daghan kaayong muuntol ni ining bahina kay moingon sila tanawa day pastor. Mahibaluan na gyud sa Ginoo og kinsay maluwas og dili. Pero no big deal na alang nato makaigsuonan, tinuod na kay ang Ginoo sa iyang kahibalo wala niya mahibaluan sa iyang kaalam. Pero nahibaluan niya ang mga tao kung unsa sila pero wa na nagpasabot nga gibabagan sila sa ilahang destino ni ining kinabuhi. Because the real destiny nga gipili gid unta sa Dios alang sa iyang makatawhan mao kining unsa ganito mamping Kaluwasan. Ganun. kaluwasan ya nga ang tanan. Sa Maluwas. 1 Timoteo. Ya, 1 Timoteo 2 versikulo 4 nga gihandom gid unta sa Ginoo nga ang tanan managpakaabot sa kaluwasan ug walay mausa nga mawala. Pero sa ato nang giingon Pastor Dan na wala agirespeto sa Ginoo kining ato ang personal nga pagpili. Karon, doon naman yung mga school of thought, Pastor Hesbon ba, no? Diha na to ipasikad ang paghatag na to, ipasis gamay. Nga doon na po grupo sa mga tao o inunta, grupo sa nagtuon og Biblia, nga ang ilahang konsepto mao, nga paghisgot din ni San Pedro og pagpili nga gihimo sa Dios, but ipasabot nga, naay mga tao, matud pa nila, nga gigahin sa Dios, nga kamo gipili mo nako para impierno mo. Kamo pong uban gipili mo nako para langit mo. So ang nahitabo din na ako no na nga kinaiya sa Dios kan gitawag predestination. Nga ikaw sa imong kaugalingon kung gipili na ka sa Dios nga para sa kalaglagan ka bisag unsaon nimo kisi-kisi di na gyud ka mabalhin nga to sa grupo sa mga luwasonon. Ug ikaw pud nga gipili na kuno sa Dios nga para na ka sa grupo sa mga luwasonon bisag unsa imong himuon dili na gyud ka mahulog nganhi sa pagkalaglag sa silot. Mga laglagonon. Sumuni siya makaisunan ang naghatag og kalibog sa Kristohanong kalibutan kung unsa magyoy biblical aning punto aron nga mahayagan ta sa giingon ni San Pedro nga adunay kahimtang o adunay knowledge ang atong Dios, adunay nahibaw-an ni daan nga panghitabo ug mahitungod sa iyang pagpili. Ang kuan man gud ana tinuod na pastor nga malibog gyud ang mga tao nga maghunahon na nga kanang kung dawato nato ng predestination ba. Kay nagpasabot na sumala sa imong explicar nga bisag pag unsaon ako alaga doon kung gi-predestin ako sa Ginoong maimperno gyud ko. O kung daotan man ko karon kung gi-predestin ko sa Ginoo nga malangit, langit gyud ko. Di ba? O di murag konflikto kay ang giingon din nang hinaot ang Ginoo nga tanan unta managpakabaton sa kaluwasan. Wala man na dili man na tingal predestination. It is agkurang ug sa kuan pa ang goal na sa Ginoo nga kay og ang si Ginoong Hesus di ba for God so loved the world that He gave His only begotten that whosoever believe di ba? Ang akong punto mao ni nasayod lang ang Ginoo sumala sa imong explicar pastor. Nga nakita niya na tanan nga eventually kini tawhana kini si Judas bisag disipulo ko ni pero muluib din ako ni di maghinulsol nahibalo na si Jesus ana wa na niya i-predestinate nga si Judas mubudhi gud niya siya sa iyang by his own choice siya gid ang ning fulfill ana di ba? Gwapo kayo ang gi-illustrate diri sa atong lesson parehas ra gud kuno sa usa ka inahan nga kahibalo siya nga ang iyang anak kung papilion nimo aning
chocolate cake ug sa green peas. Nahibaw-an giniya nga chocolate Chocolate cake gipilion. jud ang pilion sa bata. Pero kay gipili sa bata ang chocolate cake, kuha na nagpasabot nga ang iyahang foreknowledge mo'y nagtuklod sa bata nga chocolate cake ang iyahang pilion. Ang choice gyud sa bata mo'y nasunod ni atong tungora mga higala ug mga kaigsunan. Karon atong tanaw no, balik-balik ka na to ning word nga predestined ba. Sa atong yano nga pagsabot makaigsunan, atong dalhon dito sa panghuna-huna nga kung ang Dios mo'y pasibuton ba, unsa magi gusto niya. Aha. Di ba? Ano no? Okay. Ang word nga pray man God, sa to pa before, no? Pananglitan, we will allow God to determine kung asa ko niya ibutang, unsa magihunahuna sa Dios. Makaisuna na ay predestination ang Dios. Yeah. Ang iyahang ipredestin nga maluwas ko. Kung mangutan ako, Ginoo o Dios, unsa magiimong plano para nako? Moingon ang Dios nga ang ako yung plano para nimo. So plano na predestination na makaisunan nga maluwas gyud ka base sa giingon ni San Pablo sa 1 Timoteo 2 bersikulo 4. Pero kay naa man ko'y power of choice makaisunan. No matter nga moingon ang Dios nga okay, ang akong tuyo nimo Palomares nga maluwas gyud ka. Pero kung akong i-reject ng plano sa kaluwasan makaisunan, dili na ko dawaton ang iyahang merit sa iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Akong i-reject ang pagministeryo sa balang espiritu. Dili na ko dawaton si Ginoong Hesukristo sa akong kinabuhi. Bisan pag unsaon niya o gunahuna nga maluwas ko, dili gyud ko maluwas base sa ako ang pagpili. Pero kining tanan, whether mupili ko nga i-reject na ko ang Dios o ako siyang dawaton, sa foreknowledge sa Ginoo sa iyang kaalam, nakita ni niyang tanan mga kaigsunan. Yeah. Og diha makita nimo ang point mga higala ug mga kaigsunan kung unsa kadako ang respeto sa Ginoo sa pagpili sa usa ka tawo. Amen. Yeah, kay kung iya pag yun ang butan ang pagpili, murag dako kayo na siya nga sa gubangunon nga isyu mga kaigsunan, di gyud na masettle forever. Kung naay tawo nga naluwas tungod kay ang Ginoo nagbuot niya nga mao gini ang himuon, dako kay nga isyu na. So, ang tanang tao musaka og madili sa langit, ang Ginoo ato gyud daygon tungod niya anang butanga kay ang tao gyud mo iyang gitagaan og katungod sa pagpili og asa siya paingon. Balik-balikan na to ang tema manggod ni San Pedro Pastor kay gugma manggod. Yeah. Abin ninyo mga kaisunan, maski maayo ang atong tumong kung dili gusto sa tao nga mo'y atong gipahinungdan o dili niya gikinahanglan ang mao nga serbisyo, ang gugma din na wala mo haom, no? Sa samang pagkaagi, bisag pamuniton tang tanan ngadto sa Dios og ibaluhog kita niya dito sa iyang hanging-harian, kung dili ta gusto, dili na mo ang operasyon sa gugma. Mo kisi-kisi gyud ta, mangambak ra gyud gihapon ta. Tinuod na. Hindi man ta malipayon dito kung kontra gusto ta sa pagdawat sa gi-offer sa Ginoo, di ba? Basag pahigdaon pa ta sa kahayahay, sa comfort kung against ta sa imong buot. Di gid ka ganahan di mo puyo, mobalik gid ka sa asa ka din gikan. Tinuod gyud na. Gani mga higala dinhi sa atong lesson karon. Na ay mga key themes nga gisgutan si Pedro dinhi sa iyahang mga tigbasa sa sulat. And it's very interesting mga kaigsunan nga usa gyud nga major dinhi dili mawala ning pagka-Dios kining Trinity. Naagi diha ang Amahan, ang Anak ug Espiritu niya. Iya ging gi-establisher mga kaigsunan kung unsa ni silang tulo. Actually, di man gyud ta malibog ni ana kay gi-present gyud na sa Bible kanang pagka-Dios sa Amahan, pagka-Dios sa Anak ug pagka-Dios sa Espiritu. Unya miingon ta, Pastor, grabe gyud, na-stress na gyud mi kayo og unsaon na siya pagsabot ng butanga unya kining giingon nga tulo pero usara sila ka Dios. Actually makaigsunan, usaray mosulbad ni ana kay giingon gina siya sa Biblia mao ni ang mga butang nga misteryoso. Unya pag-ingon gani nga mystery, tinuod na ay portions diha nga gipresentar nga ato gyud ang masabtan pero it will only take faith mga kaigsunan aron imong madawat ang misteryo kay bisag unsaon nimo ang misteryo di gyud nimo na matugkad kay lagi sa pagkangalan nga misteryo mga kaigsunan. Pero ang reliability din Pastor, mao nga ang theology ni San Pedro mga kaigsunan sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu, it was not a borrowed theology, no? Yeah. Tungod to sa iyang experience. Gani mo ingon gid siya kasaligan ng iyang mga statements kay mo ingon siya eyewitness ko, no? Sa kung duna gani mga pagpamatuod nga paghimuon, ang reliable gyud kung naa may daghan nga mga witnesses sina kadtog yung eyewitness, of which Peter was an eyewitness.
naa siya credibility nga mosulti kung unsay angay na isulti tungod kay siya gyud ang nakasaksi personal sa mao mga Yeah. panghitabo. So lahi gyud Diha kayo. si Pedro nakapunto kay kita wa man ta ka saksi personal sa kang Ginoong Hesus. Samtang siya dito katulang daang iyang eksperyensya sa pag kadakop niyang dagang isda. Grabe to nga experience sa impact sa iyang kinabuhi, pag-ayo sa iyang ugangan, di ba? Oo. Unya ang kadtong iyang nasaksihan nga pag-ayo sa mga masakiton. So naa siya personal touch kang Jesus nga eyewitness gid siya. So ang iyang testimony mga kaigsuonan was indeed a valid testimony gyud para sa mga tao kay mismo nasaksihan man gini nga personal kadtong mga butanga. Nya dinhi sa atong lesson gisgutan ni Pedro dinhi ang kahimtang sa pagkinabuhi nga usa ka linuwas as a Christian mga kaigsuonan. Unsa man gyud ang mga lintunganay nga angayan natong tamdan kung nahimo kitang mga linuwas diha kang Kristo. Actually, Pastor Dan. sa atong key text, no, naghisgot din ha og pagka-obedience bitaw, kanang pagka-masinulundo, no? Tinumanon, pagkamatinumanon, no? Ingon nga linuwas mga kaigsuonan, kanang pagkamatinumanon nga kinaiya, muna siya ang normal nga kinaiya sa linuwas. Kung mudagan ta sa sulat ni San Pablo, nag-ingon si San Pablo nga lisud kaayo ang pagkamatinumanon sa usa ka tawo nga ang iyahang espiritu unod nun. Ingon ani magud ang mahitabo, Pastor Hes, sa diha nga luwason ka ni Kristo, ang grasya ni Kristo atong gidawat, dunay gahom ang grasya. Usa sa iyang attribute gitawag siya enabling grace, no? Ang enabling grace buti pasabot nahimo na nimo nga kinaiya ang paglakaw sa kaputli. Dili na struggle para sa imuha, matingala ang imong mga kaubanan sa panimalay o sa komunidad nga lahi naman ni nga tao. Tungod kay naluwas na siya. Wala siya nagpalahi aron maluwas siya. Okay. So ang emphasis ni San Pedro naa din ha ang pagkamatinumanon sa mga katawhan because of the fact nga katong mga tawhan na naluwas na. Kaya ang salvation makaisunan, it is in a way a promotion. Gigi-promote ka sa status nga naa ka sa gitawag nga sainthood, no? Nahimo na ka nga santos, binalaan. Therefore, magkinabuhi ka sa pagkabalaan. Ang akong nasabtan ana Pastor ba kanang bitawng sa diha nga naatay pagsanong sa kabubuton sa Ginoo. Murag automatic siya ba, pero kanang pag automatic nga murag naa kay willful obedience. Kung walay grasya sa Ginoo, imposible gud nga makahimo ka. So kini bitawng sa diha nga na-convert na ta, nagbag-o na ta kinabuhi. Ang kalainan nga akong nakita daw masayon kayo sa atong pagkinabuhi sa dihang midawat ta kang Ginoong Hesus tungod sa iyang grasya ug sa balang espiritu. Kay ang usa ka tawo nga nagdumili siya pagdawat aning tanan, bisan pag gusto siyang magbag-o, wa man siya gahom ni ana. Kay wa man siya reinforcement sa Holy Spirit. Ako ginang i-emphasize kanunay nga ang power sa Holy Spirit mo ang ginay nakahimong instrumento sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Kaya tanaw, dagan man kaayong mga reliyoso nga mga tao nga gusto sila, pero ang ilang kinabuhi na nalimin sa bisyo. Wala sila, og sa gapos pa, dili sila bakaliggawas anang kapusa. So, kining mga karakteristik kong kinaiya sa mga pinili nga katawhan sa Dios, mahaudiyo man siya kung mahintil, mao ni siya ang mga kinaiya nga may makita diha sa kinaiya nga Kristohanon. Yeah, usa ni siya mga kaigsuonan sa mga kalipay sa pagkalinuwas. Actually, lahi gyud ang bation nimong kalipay nga murag wala bitaw ka giisipan sa Dios sa imuhang mga kaagi. Nya gitagaan kag clean slate ba? Mura og bag-o ka nga papel. Okay, wa ka isipi sa imong mga kaagi. Malipay ka, lahi gyud kayo kaning imong pagkalinuwas kaysa magunahuna ka nga mao pa ni akong mga buluhaton aron ko maluwas pagka lisod kayo na pastor nimo ispilingon nga kahimtang. Napay akong ikadugang gamay, Pastor, no nga, ang usa ka tawo pod nga naluwas na, wala na niya gina-credit kung unsa may mga performance kayang nga mahitabo sa iyang kinabuhi sa iyang kaugalingon, no? So mubalik yun nga to sa central na to nga tema nga ang tanan nga naluwas na nagkinabuhi diha kang Kristo. O si Kristo na mo ay nagkinabuhi para sa ila. Yeah, amen. So kini mga kaigsuonan nagpasantop lang ni sa personal nga kasinatian ni Pedro.
Actually, murag dili masabtan ni Pedro ang iyang kinabuhi sa wa pa siya makabaton o pagkapinasaylo ni Ginoong Hesus. Pero sa diha nga gipasaylo siya, nahimo niya ang tinuod nga mensahe diha sa iyang kinabuhi. Amen. Ug mao kini ang nahimong unod sa iyang mensahe ngadto sa mga katawhan. Natapos na ang atong panahon mahigala sa atong pagtuon ni ining leksyon na karon nga semana atong pamatian kining usa ka halad sa awit sa dili pa kita magampo. No one understands like Jesus. He's a friend beyond compare. Meeting at the throne of mercy, He is waiting for you there. Sa kanunay o Dios, namo nga balaan, gamhanan ug anaa sa mga langit. Among ikalipay o Dios ang pagsampit sa imong hamili ngalan bisan among gibati ang among dili takos nga mga kaugalingon tungod sa among mga sala. Apan pinagi kayong Ginoong Hesus, gihatagan nimo kami og kaluwasan. Amahan, daghang salamat nga pinaagi nining takna sa pagtuon. Mahimo kaming galamiton nimo sa pagbatbat sa mga pulong nga gikan sa balang kasulatan nga makakat-on kaming mga leksyon nga may labot sa among handom. Niya anang imong gisaad nga puloy-anan nga wala nay katapusan. O Diyos, daghang salamat sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga tigpaminaw ug tanang mga higala nining mga takna. Kaya mo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 So dear as Jesus, cast your every care on Him. No one understands like Jesus. When the foes of life assail, and you should never be discouraged. Jesus cares and will not fail. No one understands like Jesus. When the days are dark and grim, no one is so near, so dear as Jesus. Cast your every care on Him. No one understands like Jesus. When you falter on the way, though you fail Him sadly, fail Him, He will pardon you today. Because no one understands like Jesus. When the days are dark and grim, 'cause no one is so near, so dear as Jesus. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.